Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Kung gusto ibot may pasabot. What about us, Andre? What about me? Imo na ba lang di ay ko nga gikalimutan? Mayong pagbuminaw sa Lex Wow, di ko Pino. pilit para di mo. Ha, Andre? Fiona. Ha? Fiona, pamatiyaw na ko. Forget about it, Andre. Forget about it. But, Fiona. Fiona? Fio? Buot pa akong nga makigsulti niya. Apan kalit niya iputol ang nga mo pagsulti. Unsaon ko man siya sa pagsabot. Unsaon man. Excuse me. May I pass? Naka-block ka sa agianan tayo sa elevator. Oh, pastilan. Sorry. I'm sorry, miss. Next time, sir, pagtanaw nga dili ka makabother o makahatag og kalangay sa uban. Yes, usbon ko. Sorry, miss. But dili na ko intensyon nga makablock nimo sa... Oh. Hindi sila si black ka o guwa na mamati na ko. Ay, wala na hinoon kus kong kagalingon tungod ni Fiona. May mga individuals gid uy nga way concern sa mga tao sa ilang palibot. Ug ang ila lang kaugalingon ang kinahuna. Ay. Nagasaka na yung elevator ta. Wala na ko maapti tungod atong tawang naka-block na ko sa gianan. Shit! Sa pikas pod nga elevator. Going down na kini. Og nilapas na ning maong floor. Nadungagan gid ang puiset na kurong adlaw. Makalagpot. Ay, pastilan. Nalipat ko. Nilapas na ko sa kong room na ning hotel. Oh, 6-1 to. Yan ako. Oh, ang akong keycard. Ibati ko kakapoy. Wait ako. What about us, Andre? What about me? Imo na ba lang di ay ko gikalimtan? Wa ba di ay ko bilit para ni mo? Fiona, huwag ka lang makasabot. Huwag ka lang makasabot. Prime Asian Worldwide Services Philippines. Good afternoon. How may I help you? I-connect ko sa line sa CEO sa iyang office, Miss Jean. Off ang iyang phone, magiswayan nun tana ko sa pag-contact. May I know who's on the line, please? Oh, shit! Miss Jean! My God, wag ka na ba makafamiliar sa kuntingog? Sophie! The CEO's daughter! Alala, I'm sorry, ma'am. Nabisi magkukudiri sa office. O dagan kayo kong iatiman. Mauhinungdan nga, wag kayo na ko ma-recognize ang inyong imog. I told you to connect me right now sa line ni Daddy sa iyang office. Oh my God. Yes, ma'am. One moment. Ikunin ko ikaw sa iyang line. Dad, I'm so very sorry. I was not able to attend the scheduled business meeting with the corporators and entrepreneurs, which you want me to represent. I came late, Dad, due to the heavy traffic here in Manila from the airport respectively hangtod na sa venue.
Dad, please, I hope you understand. But anyway, they're still here. I can still... Oh. Dad? Hello? Hello, Daddy? Dad! Oh, my. Nasuko si Daddy. Ang heavy traffic. Gid mo'y nakalangay na ako. Punan pa itong pisit nga tao nga naka-block na ako sa hallway. Kibisa na lang unta ito nga wa ako magkasugod sa meeting. But makaabot pa unta ko nga wa pa sila mahuman. Shit! Sorry, Fiona, nga karon lang ko nakahigayon sa pagpanawag tungod sa among kabisi diri sa kuluhan. Di ba kaingon ko nalimat ka na nako, Andre? Kaya tulog ka na kaadlaw di sa Manila. Karon ka lang makabalik og tawag na. Misway sa ko-contact ni mo sa imong phone. But for 3 days, dili ka gid makontak. Even sa imong messenger. Daga na kay kong message ni mo apan until na wag ni mo masin. Usman ko, sorry you kayo, Fiona. But anyway, last time sa ato man nagsulti, mingon ka nga 5 days rang inyong workshop diha. So, 2 days from now, mabalik ka na diri sa Cebu. Andre, namati ka ba na ako? Oo, namati ko nimo. Abi na ko ba? Kaya wa ka man gud mo tabag. Sulti niyo ko sa oras sa imong flight. Kung mauli ka na aron, masugat ko ikaw sa airport. Andre? Huwag naman sa kumutingog. May problema ba? May lain kang di kauban diha? Andre, nagsulti. May kauban ka bang babae diha? Fiona, kung mo imong pagtuo nga may gikauban ko babae diri, for what reason? So, sa rason. Kung tungod lang kay nahilom ko nga hinungdan nga nakaingon ka niya na, mangutara ko nimo. Huwag ka ba rin pagsalig na ko? Ingon ba din na nakaubos ang imong pagtanaw o pagilan ako? Huwag ka ba rin pagsalig na ko? Okay. I'm sorry. But musulti na lang ko nimo sa tinuod kung nganong hesitant ko nining atong pagsulti. Kana tungod sa rason nga gikasubo ko nga kung makakita mga ganita pagbalik, ako po masayad kung karusa. Unsa? Andre? O sibot ni mong ipasabot? Bisan wa pa mahuman ang among workshop diri. But naputang na sa listahan ang nakungan nga malakip sa iniusang team nga pagalangkuban sa mga piniling scientists and inventors sa tibuok Asian region din nalakip nini ang Pilipinas nga mohimo og dugang pang mga pagtuon, pagkatuon sa pagpangita og mga pamaagi ug bisan pa man sa paggama og usa ka advanced machine nga dili lang kay may sama nga kalangkit sa tao sa panabot og kinaiya. Apan andam nga magamit sa pag-counter unya sa gikabalakan o gikadlokang posible o sunod ka pangatake sa bisan diing nasod sa kalibutan sa gituhuan sa kadaghanan nga usa ka pagpangatake sa mga alien nga nagikan sa laing planeta. Nga sa ato pa, Andre? Humaniring among workshop diri sa tanan nga mo pasar sa screening aron maapil sa team o sa mga delegado alang sa maong challenge o gimbuhaton. Mo diretso na kami sa Japan alang sa laing sub-sub nga trainings. Workshop o mas lawom pa nga pagtuon kalabot nini. No. No, Andre. No. Fiona, pamatiyaw na ko. Ugod sa pabayangay ko pamatiod mo. Ngawa mo man di ko hatagi og bili. Fiona, huwag ka lang magkasabot na ko. Kisabtan ko ikaw, Andre. Kisabtan ko ikaw. Fiona, paminawan ko doon ako. Paminawan ko. Wala ko
ko agay paminaon pa ni mo. Gusto na, Andre, gusto na. Huwag ka na lang unta magpalaong pa na ako. Kaya huwag ka man ay mahigog man ako. Fiona. God, no. Dili na ko kaya nga malayo si Andre. Dili. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Pero kada kay desisyon siya nga siyara o walang gani mangonsulta. Ubisa na lang mangutana na ako kabahin ni ini. Nagpasabot lang nga wag ko'y bili niya. Nagpakaroon ingnon lang siya. Kay wa di na siya tinuoray nga gugma nga rin ako. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your Gi-off na kaniya ang iyang phone. Bisa ng iyang messenger. Di na siya buot makiksulti pa ako. Fiona, I'm sorry. I'm so sorry. Wag lang makasapot na ako. Wag mo lang ako isabti. Shit! Bullshit! Usa nang binuha nga, Chuck? Anong mamapil nga itong mga ngan sa maglangkob punta sa team? Nga muhimo og dugang mga pagtuon o research dito sa Japan? Ha? Muna'y nakapakurat na ko, Brix. Kung unsay ilang gihimo nga basihan, unsay rason nga daghan ka na to ang wa malakip sa listahan, o kinsa may pili nga mamahimong delikado sa mga delegasyon dito sa Japan. Tanawa. Nagkaguliyang tanan nga wa mapil sa listahan nga gibasa. Nagbagulbol sila kung naglagot. Nagpamintis ka suko. Nahibaw ka ba, Brix? Nga naapila nga ni Andre sa listahan? O, unsa? Damn it! Mga panuway sila. Dili ni mahimo. Dili! Oh, Brix, Usay gusto nilang may tabo, Chuck. Ha? Unsay gusto nilang may tabo? Buot ba nila nga paulbo na ito nindapita karon? Karon, gidayon? Aron matibwa yung tanan? unsa? Mo ba rin gusto nilang may tabo? Kalma lang, Brix. Kalma lang ba? Kanlay dili mahimo, Chuck. Buhi mo! Kalma, ay binuwa nga. Si iyo pa pinuang. Unsa man yung gibuhat nga rin na to, ha? Unsa man ni Chuck? Kalma lang, ay Kalma, paminaw na ko. Chuck. Oh, uy. Brix, si Andre. Siya ka na may sampit na to, nagpaingon din eh. Bullshit. Unsa may tuyo na to? Pero niya ipasigarbo, ang iyang kaugalingon nga maayos siya kay nato. O BI-BI yun ta? Mo ba, Chuck? Brix! Shit! May biyak siya. Wa maminaw na ko. Chuck. Niya siya. Chuck, asan tos Brix? O kung sa may mong tuyo sa pagduol na mo, aron imo ming i-lockdown nga naapil ka sa mga delegado o kami wa, mawa, Engineer Andre Martin. Sa ko naging mong ipanulti, Chuck. Ito ka ba nga mo na akong tuyo ninyo? Oh, kaya unsa man eh. Mas matigo bitaw ka kay namo. Mas lantip kag pangunahuna ug mas utukan ka kay namo pagka-scientist ug inventor. Sugad pag yun sa nagtungha pa ta sa high school ug sa college. Dili ba? Kung mao, nahiubos mo na ko si Brix, tungod lang kay wa mo maapil sa pagbasa isip malakip sa mga delegado paingon sa Japan, mao ba? Kaya unsa pa ba Ay, pagkawag ko magtuo nga, ingon ba din ni anak kamabaw ang inyong mga pangununa ug pagsabot ka rin ako. Pero sa laing bahin, bisag ingon mo ni ana, apan giisip ug gihapon kamong duha nga ako maghikara. Pero musulti lang ko ninyo sa ako untag yun nga tuyo ninyong duha sa di pa kumulakaw. Nga sa inyong pagbiya, gibasa ni Professor Tsunomo Kuroda ang inyong nga ni Brix nga maapil sa mga delegado paingon sa Japan. Unsa? Ngayon sa diretso man lang muglakaw nga wa pa man unta tumahuman si Professor Kuroda sa pagbasa sa malakip sa mga delegado. Unsa ka to? Nalakip pa nga mo nga ni Brix sa mamahimong delegado? Shit! Unsa gini ka tinod? Ha? Unsa ni ka tinod? Unsa? Og bitaw ka lang dayon, Chuck, sa gisulti sa bugirong engineer Andre Martin? Oh, kadaligod na imong mituogod. Brix, tinuod ang gisulti ni Andre. Wa siya magbinuang og magkomedya.
Unsa pa gihaylo ni Andre nimo, Chuck? Nga napatuo og midapig ka naman hinuon niya? Briggs, paminawa na ko. Pati wasaw na ko sa buto ko isulti. Ug unsa pa may buot mo isulti? Aron nga maapil ko sa imong kagago? Ha? Briggs, wa ko mo anhi, ha? Wa ko ikaw anhi, ha? Kung wa ko kini-kumpirmar mismo ni Professor Tsunomu Kuroda. Unsa? Tinuod ba kini imong gisulti, Chucky? Oh, kung di ka mo to, mahimong karon na yun. At tuon na to si Professor. Aron imo sabning makumpirmar o tinuod ba? Chuck, Unsa man? At tuon na tong Professor? Ha, Briggs? Yes, Engineer Briggs. You too, your friend Engineer Chuck, are both on the risk. You want to see it there? Here's your name. You Engineer Briggs and Engineer Chuck. Tarawa, Briggs! Tarawa! Toad. Damn it. Thank you very much, Professor. You're welcome, Engineer Chucky, baby. Chuck. So, you two are happy now? Yes, very much, Professor Tsunomu. Again and again. Thank you very much. Thank you very much, Professor Chutomo and Professor Jeronimo Villa, sir. Pag uyon sa kong hangyo nga madugang si Engineer Briggs o si Engineer Chuck sa delegation, bisan tudog waunta sila malakip nini sa napili sa screening committee. You're really a good man, Engineer Andre. Really appreciate you, man. Dili patungod ni mo, Andre. Sa imong paghangyo, dili gidun ta mahitabo malakip ang duha tungod sa klase silang pagkatao. Dili kayo. Professor Jeronimo Villa, sir. Simply because we trust you, Andre. Mao ka na, Andre. Usbon ko, Professor Chutomo Kuroda, sir, o Professor Jeronimo Villa, sir. Thank you. Salamat kay ninyo. Basta sa gikaingon o kapasalig ko ninyo, I need them. Engineers Briggs and Chuck. And together with them, we will succeed. Sa akong kabahin, Andre, Chuck, nibaw ko kung sa ko kagamit sa maong study and research dito sa Japan. Uban sa mga scientists and inventors sa Asian region. Magapasalig yung na. Sa akong bahin, Briggs, dili ko magdagan istorya. Kay dili ang istorya mawaya kong palihokon. Ingon og ebidensya ko dili. Unsa ko ka-importante sa delegasyon, ang akong buhat og agiun niya ang akong pasultihon. Kaput-buton. Hiunan rekos gagong Chucky. Unya, saman, magbuwag-buwag lang sa ta, ha? Para maka-andam ta sa angay na itong andamon alang sa umabot na itong biyahe pag sa Japan. Excuse me, guys. May I pass? Wow! What a beauty! Yes, miss. Sorry, miss, nga... Oh, my. It's you again, Mr. Hallway Blocker? Andre, engineer kaila mo? Kwan? You're Andre, Mr. Hallway Blocker. Andre, sa ko na ipaila kami nimo nining pinakamatahong nga binuhat nga ako nagkita karon din sa Kauluhang Manila. Bito, Andre. Unsa mo gawi? Mura makagdilisuod mo higala? Ito. Ha? Wow. Tingalig magmahay mo, guys, kung makailan mo na akong kinsa ko. Kwan, kay kinsa ka man dito, Miss Beautiful. I am Engineer Briggs Salbabida. Di lang usab ko kailado nga engineer din sa Pilipinas, but nailausab ko sa nga usab ko ka scientist and inventor din sa nasod. Ingo mo sa po, Miss Beautiful. Excuse me, Briggs, Chuck, but I have to leave kay... Ayaw na pagtiya, Mr. Hallway Blocker. Kay wa pa tamahuman tungod sa kadaot nga imong nahimo nako. Ha? Oh, come on. Unsam day taon na imong nahimong sa ni Miss Beautiful, Andre. May mo bang hagkan ko imong kamot? Kini mo ihagki ay bastos.
Uy. What? Oh, Engineer Briggs, what happened? What happened, Chuck? Ay! Kita mo ko rin hipot, ha? Excuse me, mga bastos! Oh, aray ka. Oh, magubanag yung samoting nauna ko, ni. Oh, si Andre ka may tawag. Ganun karoon lang siya manawag. Ganun na yung open ng akong phone. Even ang akong messenger. Karoon lang siya makaunahuna sa pagtawag na ako. Angay ko ka siyang tubagon. Bahala kang Andrea ka. Malupat na lang ang phone mo sa pagtawag na ako. Di kita ka tubagon. Bahala kang tawana ka. Huwag itubagan ni Fiona ang akong pagtawag niya sa messenger. Ug bisa na siyang cell number. Magsige lang kiniugri nga pan masabot nga. Iya gyud nga gi-ignore ang tanan akong tawag. Wa pagitingali siya mauli sa iyang kayubos nako. Wa pagitingali. Ay, may tag magkasulti ko siya. Sa dili pa mi makalarga pa ingon sa Japan. Maayon ta. Kunawan ako siya makita pagbalik o makonfrontar. Dili na ko maklaro nga. Gwapo di ay siya. Og Andre di ayang yangan. So, masabot nga adiyausap siya magstay ning maong 5-star hotel. Usa kahakon, mugawas ko ning akong room ug mamasin nga makita ko siya sa pag-usap. Lex Pinon. Maayo ka? Maayo ka? Kauwaw. Bitaw, kauwaw. But anyway, Andre. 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 The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Kakadiya makontak pa ang iyong messenger o cell number. Pero wa na ganyan tubaga. Apan karon, di na sab kini makontak. Bisa na lang unta og dili sa mamati nako. Ang ako nga bisag mabati ko lang unta ang iyang tingog sa phone o baka makita siya kung iyang i-accept ang akong pag-video call niya via messenger. Fiona. Fiona. What about us, Andre? What about me? Di mo na ba lang di ay kong kalimtan? O ba di ay ko bilhin para ni mo? Ha, Andre? Huwag ko malimot sa iyang gipamong atong katapusan namong pagsulti. Nga hangtod karon, ingon sa ako paghapon kining nabati. Gadaw sama sa iya kong gimahayan. Oh, Fiona. Andre? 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 Oh, God. Nagdamgo ko ni Andre. Huwag kagilat sa akong damgo bahay niya. No. Mabangon ko. Mainom kong tubig. Cellphone. Na din ako nabutang sa headboard sa akong higdaanan. Akong iwan. Nagsunod-sunod ang dagan niyang messages. Sa akong number. O mismo sa messenger. Wapay labot sa missed calls. Akong basahon na. I love you, Fiona.
I love you, Fiona. Oh, gibalik niya sa magdagan ng maong message. Dili lang sa akong number. Ug bisa na din niya sa messenger. Oh. Andre. Uy, pasilan. Buhila ka bang hinoon diha, Fiona? Ni ata sa kantin. Daghang makakita ni mo. Happy palag nila nagiunsa ta ka diha. Asagdilan ko ng inyang dili na ko kapungan ng akong kaugalingon. Uy, pasilan, uy. Ayaw lang kayo pagpadaha sa imong ipaatikod. Nasayop ko na nga. Nasayop ko sa kong gibuhat nga pag-ignore sa mga higayon nga buot unta mo communicate na ako si Andre. Nagmahay ko. Ay, Fiona. Awing ko di anak mangyod na, day. Usahay, magmahay gita. Ahay, maayo ra gyud nga gianan nako ang akong kaugalingon o kasing-kasing nga dili na mahigugma pa. Ha, kabuangan lagtas mga lalaki. Kay humanta nila pasakit sa virgin pata. Pasakitan pag yun nilag makuha na ta. Ahay, gugma. Pero, Fiona, bisag miingon kang nagbahay ka, ay, dili isab makabasol. Di isab ka makabasol sa imong kaugalingon tungkol sa sitwasyon. Kay bisag tuo dili pa mo kasado. Sa tanad lang nimong gisulti ako, ay may nahimo man sabgid nga sayop si Andre. Kay mahimo man gud unta siya nga musulti lang nimo. Bisan pag dili ka manginlabot kung unsa maiyang mahimo bitaw nga desisyon. At least unta tingali to nga dili ka makalitan. Dili pa? Salamat din mo ng inya nga nakasabot ka na ako. Salamat kaayo nimo. Oo, nanatanawa dahil doon. Hala, oy, intang, husto na dahil Fiona. Kay nayo, daghan na yung bitanaw din mo. Magtuo na ganda silang giaway, taka. Ug kinig imong snacks, wasab yun ni mo tandog ka. Ikaw dalay kaon, anak na nga. Wala ka diha, daon sa? Dadalag di sa imong office, oy. Maayo na lang ni nga matimo-timo ni mo dito kung bation ka gutom. Muduha para ba ka oras gikan karon sa dili pa ta mag-lunch. Ay, bala. Anda, time na. Mubalik na tas trabaho. Ay, magayo na lang kong plastic dito sa counter aron maputos na kong snacks ni mong wa matandog aron madani mo. Wala siya laing message na ako recently. Mga almost a week na dining tanan niyang messages din sa messenger. Nga nagpasabot. Nga nakalarga na sila paingon sa Japan. Andre. Excuse me, Fiona. Ako nang ibutang ang mga papers sa ibong table, ha? Aliho ko ng inyang. Uy, hala. Ay, huwag ka pa man di ay diha mahuman og hilak, oy. Okay ra ka? Okay ra ko na ganyan. Okay ra ko. Na, tanawa. Okay ra ko, no. Unya, bihilak na yun hinuod og sapot. Dahil yun na in town. Ay, kinig yun si Andre, oy. Okay ra lagi ko nang. Ayaw kong kabalaki. Sigurado ka? Oo. Sige, ha. Mupalik na lang ko sa akong table. Sagpita lang kong unsa. O, nang. Sige. Ay, gugma. Maayo ra gyung. Wa ko pagpadasa kung pagbati. Ug wa na ko pansina ang mga nanguyab na ko din sa trabahoan. Labi na si Pedro nga byudo. Ha? Agoy, di ko gusto nga ma-broken hearted. Dili gyud. Kumusta na kasi Andre ron dito sa Japan? Taon-taon na ginawa siya mag-communicate na ko.
almost 6 months na. Kana kay wa na ko makadawat og bisan unsa nga messages kay kaniya. Nagpasabot lang nga iya na kong gikalimtan sa hingpit. Oh. Ang akong phone. Huwag ko na-receive ng messages niya recently. Oh. May message request. Kaysa man eh. Akong tanawan. Pero dili lang ako replyan or i-accept diretso. Kaya daga na kay mga binuang ron og uban type sa phishing. Oh. Hi. Gikan ni... Oh. BJ ang nasuwat ni nga iyangan. Basin acronym or initial ni sa iyangan. BJ. Kisa na BJ. Kaila ko ka siyang daan. Tanaw na ako sa notification. Niya. Nag-friend request kit siya. BJ. Wa may ma-view nga data kung kinsa ni siya. Kay gawas nga harder ang gibutang niya nga profile picture. Lock subject mismo niyang profile and information. BJ. Mara ko niya ang nasuwat. Kisa man kanito ka na. Kaila ko ka ni siya personally. Bagawin mo, Bricks, oy. BG, ha? Mahibawaan gani ka sa imong friend nga si Andre nga gistalk ni mo ang iyang girlfriend, si Fiona. Panigyan mahibawaan, Chuck. Saman? Buwang gawin mo, Bricks, oy. Dili kay gistalk lang siya. Nag-friend request pag ko niya. Og, naglaong ko nga. Iyang i-accept ang akong friend request. Usa mo ko na rason, Bricks. Ngayon kang i-accept, ha? Huwag gani ka magpaila niya. Nga ikaw dahil ng BG. Magpailagi ko niya nga gi-unfriend og gi-block mo gani ko niya niya to. Human sila magrelasyon ni Andre. Magpaila niya noon ko. Bugo. Sakit-sakit sa nang pagtawag naman ako bugo, Bricks da. Mayo kay kang misulti og may komento ana. Pero ang imong pagtawag na kugyabag, buang. Samde na. Hanggaw ni mo. Easy ka lang. Susuon ka ng naong ni mo, guba na. Kalma lang ko, Bricks. Kalma lang ko. Ano sa mga di bang kakakomidahan, eh? Allergy na magkali ka? Allergy kung dili mayo para nako ang imong isulti. Kanang ginanggaw ka. Nga, muingon ka nga. Kanabang, murabag, giminusan ka na nako. Nga no? Makalabaw ka nako. Sa bisan unsa nga anggol sa akong pagkako. Ha? So may ka pasigarbo ni mo? May agi ka? Unsa man tuwan na, eh? Alam ko sa kugod. Sorry na. Di lagi mausap din na. Dapat lang. Wala mo tayong unay ko. Siya ba? Basta, ayaw na nag-usbang pagngaan mo na ko bisan unsa nga kontra yun sa akong buon, ha? Di na lagi. Lupig lagi ko ni mo. Siya? Kana. Muna yung angayan mong timanan, Chuck. Pero si Andre, sa tanan na to din yung mga delegates, no? Nagikan sa Pinas. May makalabaw ba ka sa iyang pagkautok ka, no? Sa una pa, sa bisan unsang kompetisyon dito sa ato, bisan unsa pa nga innovation na nga atong mapresentar o mahimo. No, pinagtapirmi ni Andre. Dili ba? Hinumdum ka na? Niya to tingali. Pero dili na karon, Chuck. Dili na karon. Kinibaw na ko kung unsaon siya paglupig. Bricks! Kaya nga naman, ha? Usamay mo na hunahunaan. Usam ko na yung bato ni mo, be? Basta. Ako pa. Tanaw niya din sa Japan. Sa itong pagtuon og dugang pag-research din eh. At ang inyag kang kinsangan ang mupatig babaw sa tanan ng mga delikado din eh. Magikan man sa Pilipinas o gikan sa mga rehiyon din sa Asya. Tanawa niya, Chuck. Saan man sa pakyab ba, no, eh? Ing na lang niya paukyab. Basta, tangi. Kabisan si Fiona nga nahimo na niya karong girlfriend. Ako ay paniguro ni mo, Chuck. Nga akong mailog. Gikan niya. Sa?
Hangtod karon, huwag yun mawa ang pagkalagaala ni Bricks. Sukat pag yun kaniyang to. Ingunaan nila kini siya. Mahila sa istorya pero huwag klarong agi. Nga kung may agi mangani, di ada yun sa pagmaniobra. Kabuang, pagpanikas o pagkatraitor. Nga kung ka na lang hinuoy basihan, ang kasiguro ko, nga di gid sa malabuan. Unay yun, mangganay ko, bisag suod pa mi. Si Andre pa ka nga, sukat pag yun kanado, bisan sa mga high school pa mi. Babag na maganin na siyang kalampusan. Kay maong ginipirme nga mga putik babaw. Ma-academic man, labi na yun, innovation o advanced and critical thinking. Pagkawag yun, sama na mo kabut-buton, Bricks. Saksi di ko, ana. Og suod man to otas, nagsatagsa na to ka mga kagalingon. Kung wa ko'y salig mismo na ako, labaw na ko way salig ni mo. Period. Buang nga, Chuck. Gagos na ng gago. Bugos na ng bugo. Abi ka niya masud ko niya siyang bulsa. Nagduog itingali siya nga nag-isip ko niya nga kung higala. Higala lang tatsak kung magkinanglan ko na mo magamit ko ikaw para sa kayuhan. Pero kung wa kay kalainan sa trapo nga dunot para nako. Wa gyud. Abi mo, Andre, dini sa Robotics Academy sa Japan. Sa inyong pagpadayon nga pagtuon dini, daghan na ang nakamatikod sa mga bati o salawayon nga mga lihok niya ng Engineer Bricks o Chuck. Professor Jiro. Maunay labing tinuod. Even sa Professor Tsunomo Kuroda, dito pa lang kita sa Pilipinas. Nakamatikod na sa kalidad niya ng mga tawhana. Hinunan nga wag yun unta sila malakip nga mamahimong delegado para pagtuon din sa Japan. Sorry you kayo, Professor. Nga mo kanay nahimo ninyong impresyon sa duha. Pero ang ako lang unta to. Ngano nga nanghangyo yun ko ninyo para anin lang duha. Nga ang ako nga gawas nga magkatabang sa ilang karyer sa siyensya, sa teknolohiya o invensyon. Nga magkatabang ko nga unta, mabago sila. Isabdan ko ikaw, Andre. Nakasabot ko nimo. But worry lang ko nga sa pagpadayon ninyong pagtuon din Matangtang ka ng duha kung padayon silang magpakita og bati nga kinaiya og taras. Ilaminan sa ilang sobra kaayong pagpanghambog o pagsalig sa kagalingon nga kaya nila ang bisan unsa. Apan di ay, wagan na nila makuha ang even average nga rating sa theory lang ng inyong pagtuon din sa Japan. Usban ko, Professor Jiro. Sorry yung kayo, pero ailag ka bala ka. Kay buhaton ako ang tanang pamaagi nga mabago na ko sila og mausab ang ilang mga panglantaw. Nga dili lang magunahon para sa ilang kaugalingon. Apan sa atong common goal nga pagproteher sa kalibutan batok sa mga tao nga buot mo kontrolar sa kalibutan. Uban ang pagpatuo nga mga alien sila, gikan sila im planeta o sa kawanangan, sa universo. Yes, Andreson. Many of us here, especially our president, professors here in the academy, are of us did not trust two Bosfor individual, Engineer Brigson and Engineer Jackson. I'm so very sorry for that, Professor Kruda. But don't worry. Although I cannot assure you that they will become angels after the study here in the academy. But I will try my very best and do everything for them that they won't hinder our goals to succeed. Sa mo pang pinulungan, nga di sila mahimong babag sa atong tumong dini. You need not to explain me in your language, Andre, 'cause I can even understand you Philippine
Service Filipino residents. I stayed for almost 2 years in your country. Oh, may noon, Professor. Yes. Mayo hiruon means good. Oh, very good. Right, Addison? Yes, Professor. Oh, the bell rings. Resume study. Ah, okay, Professor. Mo balik na ko sa sod. Okay, Addison. Go ahead. Shit. Shit. Rex, unsa ba? May problema? Murag, kita na may gimong buwang ining mga kauban na to din sa academy. Chuck, Ha? Asin mo kita rin ilang gibuang? tanawag. Ngutan na to sa mga professor labot na nga itong gihimong eksperimenta. Dili sila matubag. Dili sila magkadisturbo kay busy sa kuno sila kaya sa ilang gibuhat. Kita na kuno mismo ang mga itaong paaging matubag ang itong mga pangutanan ni mga eksperiment. Relax lang, Briggs. Wa masad ko sila mangutana sa mga professors. Kay kibahin man kuno na sa atong pag-study din Gihatag lang ang problema. Kita na kuno bahala nga mosolba dan Anay, nakikita ka na sa board? Aray, ang instruction. Is there any problem, Engineer Brixon or Engineer Jackson? Briggs, namatikdan ta ni Professor Sutomo. Oh, Engineer Brixon, what is it? Any problem? I think there is something wrong here, Professor Kuroda. What? Briggs, namitan-aw tanan na to. Naumitan-aw sila ni mo. I know you can understand my language, Professor Kuroda. But I need to raise this. We're here to study. Utana lang ko. Kung saan man ako pagkataon din kung kanunay lang problema ang inyong ihatag o ipasulbad na mo. Ngaway klarong instruction o materials. Unsa man? Did you follow the instruction or instruction, Engineer Brixon? It's your challenge. Wah, Excuse me, Briggs. Na instruction this board. pangilabot, Andre. Kadili ikaw may akong gipakiksultihan. Briggs, You need to see me in the office, Engineer Brixon. You need to talk to me right now, Professor. Right here. Now! Briggs, sa mo ka... Briggs, dek lang. Ayaw kong babagbabagi, Andre. Kilabaw ka ba? Utro ka! Naglagot ko rin mo! Sip-sip ka sa mga professor, mga pikot! Briggs, saan ko Saan mo? Nanawa ko sa gining imong gibuhat, Briggs. Nagpakawaw ka lang na ito mga Pilipino din sa Japan. Kamu si Chuck. Uy, umugunabot ang good prop. Si Briggs naman ang grabyado, anak. Hello. Mayong pagbuminaw sa Why namisik sa inyo mga buhat o mga pagpanglimbong din suod sa Academy. Ang tanan recorded sa video tungod sa daghang mga CCTV nga niya sa tibuok palibot nining Academy. Ang tanan ninyo mga lihok din bisan kinsa ninyo din ang tanan monitor. Patay. O napuno na sila nimo. Nagpagkawaw ka lang na itong mga Pilipino. Damit ha! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. O kulihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.